o gawas pa ni ana. Daghan pa uyamot ang mga butang nga masabuta nga natuman na una pa siya mugikan sa iyang gingharian. Palandungon ta mga matag usa. Natuman na ang mga pagwali o mga pagsangyaw sa Ebanghelyo dito sa katapusan niyang panihapon si Jesus mituaw sa pag-ingon. Gihuman ko ang buhat nga gihatag mao kanako aron akong buhaton. Gipadayag ko ang imong ngalan sa katawhan. Natuman na ang mga panagna nga nabutyag mahitungod kang Hesus. Natuman na ang panagna ni Isaias nga si Hesus ipanamkon sulod sa ulay nga tiyan sa usa ka birhen. Natuman na ang panagna ni Mikias nga mitaw siya dito sa lungsod sa Bilin. Natuman na ang panagna ni Propeta David mahitungod sa paghalad og mga regalo sa mga hari. Natuman na ang panagna ni Isaias mahitungod sa mahimayaong pagsulod ni Jesus sa syudad sa Jerusalem ni adtong halamdumong Domingo de Ramos. Lain pang butang nga natuman na. Natuman na ang labing dako sa tanang sakripisyo sa karaang testamento sa sakripisyo ni Jesus dinha sa krus. Ang hari ni ining sakripisyo mao ang Diyos nga nagpakatawo ang labong hari. Ang hari sumala sa haday ni Melkisedek. Ang altar ni ining sakripisyuha mao ang krus. Ang biktima kung ang gihalad ni ining sakripisyuha mao ang nating karniro sa Dios. Walay buling ug walay sala ang kalayo nga nagsunog ug naghurot sa gihalad nga biktima mao ang nagdilaab nga gugma nga nagsiga nga wala makahimo pagpalong ang mga tubig sa mga kasakit ug mga pag-antos. Ug ang bunga kun samputana ni ining sakripisyo mao ang kabayranan sa kasalanan sa katawhan. Lain pa usab nga butang ang natuman na. Natuman na ang pakigbugno ni Jesus batok sa prinsipe ning kalibutan nga mao ang yawa. Mao karon ang takna nga gipasabot ni Jesus sa iyang pag-ingon. Paghukom na kini karon sa kalibutan. Karon ang prinsipe ning kalibutan ibalibag sa guwa. Ang yawa pinaagi sa libong nakasulod sa pagpaiya sa kalibutan. Miabot si Jesucristo nga mao matuod nga manununod. Og ang buruka natapos dinha sa krus. Gipakanaog ang sentensya og si Kristo gihukman nga manaog. Lain usab nga butang nga natuman na. Natuman na ang pagtukod sa Santa Iglesia. Gisugdan pagtukod ang Santa Iglesia sa pagbunyag ni Jesucristo. Dito usab sugdi ang pagwali ni Jesus sa iyang santos nga mga pagtulunan. Dito usab ang Diyos nga Amahan
mipailang ngadto sa katawhan kang Hesus nga iyang anak, aron ang tanan maminaw sa pulong sa gingharian nga gikanaugan niya nga di sayuta aron isangyaw. O ang pagtukod sa Santa Iglesia natapos dinha sa krus, diin nakabot ang mga grasya nga sa mga tao igapahat-pahat unya sa Santa Iglesia. Mga igsoon kong tinubos ni Kristo, kining tanan nga gihisgutan ta natuma na sumala sa ikaunom nga pulong ni Hesus dito sa krus. Ug karon nga natuma na ang mga tanan usab may napuputang mga pagtulunan. Ang labing mahinungdanong pagtulunan nga ginadala niining ikaunom nga katapusang pulong mao kini nga ang pulong sa Dios dili gayon mapakyas. Sayod kita nga karong taknaa natuma na ang gitagna sa mga propeta. Kadtong maong mga propeta mibungat sa ilang mga panagna ubos sa talagsaong lamdag og sugyot sa Dios. Sa ingon ni ana nga ang mga pulong ni atong mga propetaha dili laing kung dili ang mga pulong gayud sa Dios. Mga pulong nga buot sa Dios nga hisayran sa mga tao pinaagi sa ilang mga panagna. Nan karon gipakatakos sa Dios ang pagtuman sa mga pulong nga iyang gihatag kanato pinaagi sa mga manalagna mahitungod sa mga hitabo lakip ang mga gagmay o mga igong walay hinungdan. Nga moabot uban sa pagkatawo, pagpuyo, pagpakasakit o pagpakamatay ni Jesucristo. Busa angay kita nga magabatog hugot ug lig-on nga pagtuo ug pagsalig sa tanan nga ang mga pulong sa Dios. Nganuman tungod kay ang mga pulong sa Dios matuman gayon nining tumura buot ko unta mga igsuon ko dinha kang Hesukristo. Buot ko unta nga himat-an ta og sa kanunay hinumduman kining usa ka panagna nga angay tang patalinghugan kay dako man og kalabutan sa atong kalagnong kaluwasan. Kini mao nga moabot ang adlaw sa Ginoo igog kawatan sa ato pa nga abuton kitag tanan sa kamatayon ug ang takna sa iyang pag-abot wala nato hisayri ug dili gayud nato masayran. Kining pulong sa Dios nga mabasa dinha sa santos nga Biblia ug busa kini mamatuman na gayud. O gayud matuman angay nga kita sa kanunay alang ni ining maganda. Kalibutang mga lumalabay lamang sumala sa mga panghitabo nga gipa hinumdum sa kanato kahapon. Ang pagdaog sa mga kaaway ni Kristo natuman og milabay. Ang kalipay ni Judas sa pagdawat niya sa salapi nga suhol sa pagbudhi natuman og milabay. Ang kahimuot ni Poncio Pilato nga wala niya mawala ang panaghigala ni Emperador Caesar o nga mabakbi niya ang maayong buot ni Herodes.
ang mga kasakit ug mga pag-antos ni Hesus, ingon man usab matuman na ug natapos ang tanan. Mga igsuon ko, ug natapos ang tanan daw aso nga miagi lamang lumalabay kining kalibutana. Lumalabay kining kalibutana o lumalabay kining yutan-ong mga butang. Busa, sayop, dakong sayop ang pagpatapot sa atong kasing-kasing ngana sa mga butang ning kinabuhi. Kay silang tanan matuman ug mulabay raman. Ug may katarungan kita sa gubang sa bisan unsang kasakitan o kapaitan aron sa pag-ila, paghigugma o pag-alagad sa Diyos, o paghimo nga ang atong isigkatawo makaila, mahigugma o mag-alagad sa Diyos. Kay balos ni ining tanan mao ang gingharian nga dili matapos. Sayop mga igsoon ko, ang pagpabilin nga puyo-puyo tungod lamang sa lumalabay nga kalipayan yutanon ug unya imong maangkon ang kalaglagan dayon. Og makatarunganon sa labing ang pagpuyo nga alaot og kabus kung gumikan sa maong pag-antos, gantihan ka sa kalipayang dili matapos. Karon mga igsoon kong tinubos ni Jesucristo, agi og bunga nga mapupo ta og mabalon ngadto sa atua. Kita usab nga mga Kristiyanos, mga magsusunod ni Kristo, kinahanglan usab maghalad sa atong sakripisyo. Ug maingon nga sa iyang sakripisyo ni Jesucristo nagahalad sa iyang kaugalingon. Nagahalad siya sa iyang tibuok lawas ug kalag. Kita usab maghalad sa atong kaugalingong lawas ug kalag. Sa atong sakripisyo ngadto sa atong langitnong Amahan. Busa, himuon nato ang atong kaugalingon nga usa ka halad ngadto sa atong Diosnong Amahan. Ug aron iyang takos dawaton, himuon nato ang atong kaugalingon nga mga halad nga buhi ug mga halad nga santos nga makahimuot sa Dios. Kinahanglan nga buhi ang atong kaugalingon aron mahimong halad nga takos dawaton buhi sa Dios ng grasya. Kay katong mga patay sa grasya tungod sa sala nga mortal, mga halad man sila sa sakripisyo sa demonyo. O karon dawaton sa Dios ang atong halad, kinahanglan nga antuson ang atong kaugalingon sa ato pa. Kinahanglan nga kita anaa nagalawig paingon sa kahingpit sa ibabaw sa dagat sa Sibo, takdo nga pag-angay-angay sa atong pag-atiman o pagtagad sa atong lawas o kalag. Dili man mahimo nga atong hatagan sa tanang pag-atiman o pagtagad ang atong lamang kalag. Kay kung biyaan nato sa lagtod ang atong lawas, sala man pud kana. Mamatay kita niana. Ug sala man usab ang paghatag sa tanan, pag-atiman o pagtagad sa ato lamang lawas.
labaw man o kahinumduman ang kalag kay sa lawas. Busa kung atong pasagdan ang kalag, makasala kita. Sa ingon ni Ana, santos katul lamang ang tao nga maantigong muangay-angay ni ining duruha. Tinubos ni Jesucristo nga lungsod sa Dios. Tinuod nga makuli ug malisod ang pagsunod nato sa mga tunog ni Jesucristo. Apan atubangan ni ining mga kakulian o kalisdanan, hinumduman ta ang mga kaluoy o mga kaayuhan nga gigasa sa Dios kanato. Hinumduman ta ang iyang pagbuhat kanato nga gikan sa wala gibuhat niya. Hinumduman ang kahalumdumon sa katawhan kaniya nga iyang gisulob kanato. Labaw kita sa tanan nga mga buhat dinhi sa yuta, hinumdumon ta ang iyang pagluwas o pagtubos kanato. Ang iyang paghimo natong mga sakop sa Santa Iglesia o ang nagkalain-laing nagkadaiya nga mga grasya. O Diyos nga makaguwa, nga hinagian ni ining ikaunom nga pulong ni Jesus. Nagapasabot nga ang gingharian sa Santa Iglesia misangko na sa pagkatapos. Lamdagi kami og tabangi nga wala untay usa ka namo dinhi nga mopadayon pa sa pag-alagad ubos sa bandila ni Satanas. Kay ang yawanong gingharian natapos naman. Kung dili tudloi kami o abagi sa paghalad sa among kaugalingon, ang tibuok lawas o kalag, aging sakripisyo ngadto sa langit ng Amahan. Agaga ang tanan namong mga lihok o mga lakang dina sa pagbuhat namo sa imong mga sugo aron musalog na ang adlaw sa among kinabuhi. Duyog kang Kristo, nining iyang ikaunom nga pulo, makatuaw kami sa pag-ingon. It is finished, natuman na. Amen. Ug karon atong isunod ang pag-ampo ni Sister Mary X. Jane Aligato. Palihog mangluhod ang tanan. Ang akong mata nagtutok sa Ginoo, sa kahangturan, kay sa mga laang luwason niya ang akong katiingnan. Lingiya og kaluyi ako sa akong kamingaw o kasakitan. Luwasa ang akong kasing-kasing sa iyang kapaitan. Hupaya ako sa makahilap nga kalistanan. Tagda ang tanan kong kaguol ug lingiya ang tanan kong pag-antos. Pasayloa ang akong kasalanan. Luwasa ako gikan kanila. Aya ako pakaulawi, kay diha kanimo nangita ako sa kaluwasan. Itugot nga ang akong kabuutan o katarong, magluwas ka na ako, kay ang tanan kong pagsalig o Ginoo naa kanimo. Luwasa o Dios, luwasa ang Israel sa tanan niyang kalisdanan. Pangimatud-i ako, kay nagpuyo ako sa katarong, o Ginoo, wala gyud magpaling-paling ang akong pagsalig kanimo.